Hello mga butag, welcome na punta sa vlog ni Engineer Tios Wolf and Rings. Ato i-update ang pag plaster sa balay ni Sir Joseph Yamas. Mao ni karon ang sa gawas murag mahuman ni ato 3 days na lang makompleto na plaster. Kani diri sa sulod sa unang kwarto o unang room nasugda na pod ang walling. Nakita sa ikaduha yan siya disugda na pod og wrap. There is ikatulo there is prepare ang mga inayag for plastering kay oray medyo bakante nga space kapag karon sa gawa sa ang di una pag plaster plaster sa o ang nahuman sa tubangan o plaster. Unsa may birada ana Bern? Ikaw mo tira aning awasa man ka nagtira diri gawas? Si Bernie day nga isa sa mason ni Engineer Dios. Welcome to my vlog, guys. Siya mo tira ron diri sa kuan. Siya din nagtira sa gawas. O mga kanusa kaya ni mahumanon ron Bern. Kani nga tubangan. Kaya, mga person. Oh, si Bernie, pwede niya ni i-shout out diay. Diri ato bang Bern kay narvay mangita og kuan. Kining mansanitoy. Kining mason og magpatira sila og mabakante ka Bern. Diri lang ninyo kontak ka si Bernie kay automatic na ni siya mo tira barato na ni. Kay sabot-sabot lang. Kung magkaangay sa kuan kay murag rusi ba, sabot-sabot lang. Muna yung tirada ron. Di mo magmahay kay pakyawan og inadlaw, maurang lihok ka. Samot na ni tata oh. Partida lang ni tata nga magbugha. Pero hawd kani mo tira sa taas atong kuan nang yang tirada sa taas oh. Ano? Why libilay na? MM na tirada, mata-mata. Mata-mata ra tirada na oh. Pero murag nakalibil na. Oh. Mo ni karon ang kuan, dili mo magmahay sa engineer groups. Kung mukuha mo sa ilaha kay inadlaw og pakyawan maura ang ilang lihok. Oh. Mo na ang sikreto nga
amigo kini silang bustata og engineer kay og mangluod ni kuhaon gyud kay di na sila kakitag pareha ka taasag buhok ang makita na jitli. Mo ni guys, gi-prepare na nila ang pagpirada karon kay umanon dyan nila ni nga portion kay para masugdan na pod ang duha ka room diri sa dapita. Okay, abang ilang o atang ilang i-subscribe ang Engineer Dios Wolf on rings para masubaybayan hangtod mahumaning balay ni Sir Joseph Yamas. Bye bye ug salamat.